Sa Alexian? Kade? Ha? Hay bilit. Iko kaila. Asa kay ito? Kasama sa? Kuha na ibe ulit. Iko. Hi guys! Mazong adlaw nitong tanan. Ako na po ni si Terverst. Dabis gawa sa kusina. May pamahaw. Hi guys, ako lubod ni si Lexi, anak ko kasi bulato. Ayan guys. Pag humana mong pamahaw guys. Grabe din yung bata dyan. Bilib gudug ko. Bagong tandi mo tro ini kada ke. Grabe ka sa kabuutan. Nahugas sa plato. Sunod sa hugas plato, wag sa mangka. Hugas na bulato. Kaabot man siya kagang lababo na mo man. Nagdadawa naman ka tatiri. Dadawa na siya. Siliksian, base ni. Mato ko karon sa kuan guys, gawas. Aha mong pakit nun sa mga buwak. Adaghara na po yung namuwak, namangkad na. Ta. Pakit mo na ha. Tabantanin zo. Tanaw kang buwak na to. Ta. Hindi aring bukad na. Yeah. Liksian. Nara. Taas magkasang tuktuk. Lainon. Naka ni ba na? Itong taas og tuktuk. Liksian. Nasa maning kulura be? Bakti ko kaila. Hindi ko kaila. Sama na. Color? Pink pa na. Ang dara pa isa. Kalaan sama ng kulura be? Baunalit. Ang sani? Baunalit. Pero ito bang? Baunalit. Ang sani yung kulura? Purple. Ha? Ang sa? Purple. Purple. Purple o violet? Baunalit. Hindi mo kahiliwa sa violet. Purple. Ang sa nga saan sa mga kulura? Uy! Duha ka buok nagdungan. Ha? Amon. Ang sarado mo bakad na po di. Taas. Kani. Ang sama ng kulura be? Kuti ko ka. Color? Orange. Ang sani? Orange. Very good. Very good. Kaya mo ano na color? Namuak po dag. Ground orchids. Uy, lamiun. Ganahan ko rin kay dugay mga pupo. Na? Kani ba na? Kani nga ground orchids. Yung buwak na ron sa. Dapat isang ikaduha. Nga pa daw na pa siya mubukad. Ganahan ko magtatanog nga ni. Unsa dapoy puti. Ang na tatire. Ani puti nga ground orchids na. Kang kuani kang atililin ning hinatag. Sa una katong dari pa siya. Dapat isa diya. Lagi isa. Dapat isa. Unsa man ang kolor ah? White food. Atan eh. Hindi ko. Pero isa yung pa yun. Ha? Unsa ni kolor ah? Istorya laman. Unsa kolor lagi? Bio. Violet. Hindi makahilwas. Una. Ay, naku. Daga pa yung mga banda dari nga mga niwang. Yan, nagkaroy pa. Kuwang po na sila vitamins. Yeah. Dadto, dapit mga tambak to silang namuwak na. Asok aban di kay masangit sa kadari. Elisud. Lapo ka ba? Nalakan niya na. Lapok ka. Manza. Ganda. Ag kaning dragon fruit ah. Daghanan tanan sa bunga. Kay sige nagpamuwak das naagin sa wa man dagad sinabuhi. Kay iring magpamuwak watang tong buwak. Sa anang nay. Agi sa nang bunga may mabilin. Inig ka kadugusan kay ma-brown man, di man dito sa mabuhi. Di ako. Nga.
Ato ka hila magay, tanak! Ato ka go! Nabili ka din ka. Akala man ang ibalhin. Daghan naman tayo bunga. Ate rin na pa. Pak! Yeah. Yan na pak! Ikaw anas mananap. Diyan, yung bunga na po. Sayang naman din eh. Bawa mo buhi maghapon ni. O kasabot nga. May nganin za. Mubukad lagi isang buwak. Diyan naghumagkabukad. Agisang bunga matangtang. Ya, jadi apa sih dua kabu kalau lumpung rabat ni. Ayun. Ya, Kaduha bud. dua kabu naglumpong. Kaduha. Enja, bau ni. Wa pa jini kasuweg ko anjud gikahinugan. May suntabihan niya na. Dugaran na kita nung. Sobrang nag sa katuig. Na? Kanay siya may daghag bunga jud. Igurang mamuwak. Hindi nga magpamuwak. Matang-tang ra po lagi sang bunga. Tatanay siyan. Wala bang ka nga. Yung mo nang hilam. Tanong ka ba na? Tao na ta. Kada yung mga bujog. Kau na. Kuha pa tinito. Sunod-sunod. Tuno. Dami tama dyan niya na. Kau. Aduhan naman ay buwak na eh. Sa banda. Nasa gunson. Kari. Hapit na po ng buwak. Agay. Hindi na alam mo orange. Tanay. Kananay duha ka buok. Tambok. Nana po na kaya sa habog doon na buhay kay buwak na na. Kuha ni. Balulit na nga. Di ka dulunak. Balik niya nga balik. Balik. Nabalik lagi. Halak ka. Masa man ang kulura be? Kasi ako may nagbalik diha. Alin na. Masa ang kulura day? Ha? Kanang buwak ba na? Tanawa. Kana. Kade? Ha? Hay bilit. Iko kaila. Nasa kayo ito? Kasama sa? Iko kaila. Bayulit. Ikaw ko no? Kuha na ibe, bayulit. Iko. Makitig mo ganyan. Bayulit na be. Tata, marapani kanginan. Di man siya Sorry be. Kuha mo ko na sasabi, bayulit be. Aso kahe, ba't ka umiyak? Hilak mo ka hindi ka naman nila ano. Kay? Kiparangat kog. Surusurit sa ibabaw. Sa kabuwakan. Nalingaw ko nagtatanaw sa mga buwak. Kay lamiin ang sagunson sa pamuwak. Nanay na makadunda. Napapuhi mo padung papod mo bukad. A few moments later. Hi guys! Ang dadas mayor dahil kaaban. Marami ito sa ubos. Nabusog na, andyan sibat na. Kaya busog na. Dari may garong guys sa Lagkaw Cafe. Dararan ni si Zani mo makitaan sa Putlongkam sa among barangay. Anza, grabe lami akadog ilang mga suwa. Para ka malasa kadog ilang mga sudan. Hindi magmahay. Naasari siya sa kanigo. O may kahurot. Dahil sila'y buffalo wings. Na. Iwas ko kaan. Ito mga ito yorbi. Isda rin naman yor. Na. Tabang. Yung sulong terus. Mayor. Naman dalas Lagkaw Cafe guys. Kaya. Namagin lang mga sudan. Hindi. Doon na pala sa bayan lang Mayor. Ba't ganahan mo? Mabisita ni Mayor. Yung pamisita nito ila Mayor. Laos mo rin sa Lagkaw. Balik ako na Mayor. Kasi nang diwasan rin. Busugan ha, di kong kuan. Dara, ano busog? Wag na busog di. Wag na busog. Ganahan mo katis na kalamiin man. Sabi na eh. Narabitak ka nun siguro ko. Hindi ako na parang alam mo. Kanawon di.
Tapos nagkaon. Andi na ko man hapon niya sa bahay. Sakit ka sa buson. Unsa guys, mao nagporma sa Lagkaw Cafe. Pero kami ning una nagnaong nag-istorya sila sa tag-ida nga si Ma'am Binis Angeli Felicio. Aga ko daw ko nakanaog kaya hamang gibanatag sudan. Ang lami ang gajag ilang mga sudan na dari lami idig lasa. Unsa, aga lang sudan guys, mga barato rapud. Basta guys kay arang lami aja deres Lagkaw Cafe. Lami pag ilang pagkaon unsa, lami padag lugar kay kakahujan. Unsa bugnaw. Dali arnis sa tuuron guys. Kay sa daplin sa kalsada na may signage. Unja naani sa barangay Putlungkam, sa amang barangay ra lagi ni. Doon ra pudis bahay nila mayor. Likod rin sila mayor. Mao na ning Lagkaw Cafe na. Una mo 2 years o 1 year? Duha. Pag first year na, 3 years na. Pero mga sikat mo ba? Una mo at kana magpan isnuber. Kanang iba pa ni kaya kwanta ko ba? Yung isa rin pa ko. Pagka first year na ismovers hindi. Isa naarap ako ng isnuber mo sa dos. Tinawagan ron. One ko, grade 6. Pero tinatanay, di kang fan na to. Oo! Balitok-balitok ko. Katupang mga ka-injo pa. Yung mga mangguwang pa ba? Ang graduate ninyo kayo mga Napoleon. Mga Napoli, gagmay. Tan si Sao pa. Sila? Sila, Si Jan Rera. Malabo. Andre, mga batch.